Apan, inugligid sa panahon, imo di ay ma-experience sa pagalagad sa Diyos, adun na di ay problema. Ang pagalagad sa Diyos, naaman di ay mga pag-uyong. Ang pagalagad sa Diyos, Brad Larry, naaman di ay mga challenges. Ingon dahil ka, huwag ko ma-inform na. Amen. Ang pagalagad sa Diyos, naaman di ay ning away-away. Hello? Naaman di ay ning pili magsinabtanan. Naaman po di ay ning sa pagalagad sa Diyos ning libak-libak. Ay, magdugod ko, kay klaro kay naiko mo. Ayaw pahalata, Char. Amen! Along the way, ato di ay may experience na sa pagalagad sa Diyos, naaman di ay mga sakit ya kasinatian. Naaman di ay atubangan ng mga dili maayong batang. At ang sulpihan di ka, ang importante lang, tabiin ka mga lagad sa Diyos. Alam mo na pamilyon sa Santos Tapo, kung ang Diyos tapig ka na to, kinsa na makabatak ka na to. Hallelujah! Mas lolo mo ko kay mga baso nga naman na problema at pag-alagad Ginoo. Ayay. Mga alagad, wala yung problema. Ayay. Come on. Pastor, kalisod ba na yung mga lagad sa Ginoo? Ang among sitwasyon mo na pitos. Yan ang dahil sa una, nato ka. Come on. Come on, preach it. Mahula ni hapon yung sitwasyon na kay naginhawa pamanta. Amen. O sa gingon sa drama, ni katawa, naghila, tumuhan may kanabuhi. Dang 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 dang. Wag yung matog. Basta maginawa ka, naapa ka ni ining kalibatan na. Magingaw si Gino. Naagay mga pagwayog, Taho sa bayo. normal ginaigsan. Hallelujah! Abang suginlan ko ikaw, ikaw ang pinakabulahan niya tao, basta nangalagad ka sa buwan. Hallelujah! Maamay mga pagwayog mo, at ang nagawang Diyos na lahat sa nimo. Ang Diyos ni Saan, di tinabihan, di tinabasadan, kung ilan kita, antok sa kapatusan sa katalanan. Hallelujah! Anything in this world can be shaken. Our daily routines of life, our jobs and career path, our health, our earthly relationships, our life goals and plans for the future. Kinitanan, unsa ni prospectness pag-uyog. Di ka pwedeng magsalig sa imong panglawas nga. Permi man kong maing lawas, oy. Sa may kinakaon mo, bakal? Na ay mga pag-uyog sa atong panglawas. Sa relasyon sa mag-asawa, na apoy pag-uyog. That's reality. That's reality. Sa uyab pa. Nala mga young people, mga amen. Wala youth dire. Na, oy! Jezebel. Tanang mga youth dire, mo ibang amen. Tanang youth dire. Sa uyab pa. Grabe, son. Men. Pero ang realidad ay minyo na. Miss Teresa, kung anong gamito ng example kaya kung ang ring asawa, lahat po kumari akong gamito ng example. Kami mga igsul-sweet, ikay ni sa kusa. Ikabuntag, good morning, Allah. Na? Praise God. Good night. I love you. Ay, sa una, mag-text kami, chat-chat, sweet dreams, muwa-muwa, Agoy, na-best. Mag 2 years pa man tanong namin yun, no? Mag 2 years pa na? Oo. 2 years. Mag 2 years Mag 2 years na nga, amin yung 1 year. sa una. Di, nag 2 years na ta. Nag 2 years na, mag 3 years, oh. Mag-anaman na mo kadugay, mag-anaman na mo kaluod, igsuwa. Takaroon ka. Joke, ha? Lood nagna. Mahira. Sa uyab pa ka.
Sa uyang pa mo ka ng murag yung kahit suon. Pero na mga panahong uyugon. Magsungkapi ay ang inyong mga batasan. Amen. Amen. Ang inyong mga barukanan. Hasta ang nilingkuran. Magkasungkapi ay. Mao na yung mga pag-uyog sa relasyon. Wa pa siguro ambot lang, wa pa ko kibaw magtiayon na wagi mag-away. Siguro ka ng mga amang igso. Bisag amang mag-away Kasi niya mga amang Ang pastor, nasulti na sila ko natin pastor. Ang pastor, kaya asawa, okay naman po. Pero human niya gwali, ibulis pala yung asawa, yaw-yawan niyo ka. So, ako'y preacher sa simbahan. Asawa na po, preacher ko din. Nahat. Na-fasting siya pastor. Fasting niya, luhod niya hilak dito. Diba magiging mo kong anak, tinanggali ko nimo. Usa lagi na kong record. Pati ako asawa. Kuyawa nga ang iyo ay. Didungog na pag-isdi mo. Namatay yung asawa. Yung-yawan mo kayo. Egon siya, karon kay gawas mo naman ko. Magminyo ko. Para siguradong din ako magminyog yaw-yawan. Amang ako piliyon. Si Piat yapon siya, kaya ang amang grabe kay yaw-yawan. Oh, anak, pura na wala kay Gabano eh. Bisan asa nga estado sa kinabuhi, adunay pag-uyog. Financial, di tanang panahon stable. There's no such thing as stable in this world. Why stable? Nay mo ingon, among kumpanya stable ni, ang among simbahan stable ni, ang among mga unsa property stable ni. No! Why stable? Meaning kalibutan na. Amen. Amen. O sana yung stable igsoon ang Diyos na God. Hallelujah. Why tayo na stable? Na makapasalig siyang siya ay kasaban. Response po. May pastor na nagwali sa iyang in-law. Bayaw man na sa ato na in-law. Na brother-in-law. Iyang iwalihan yung brother-in-law. Di siya brother. Sisura sila, siyempre pastor pa siya. Iyang sinitan o kulong sa sila na evangelism. Ay, laguha. Ang buhat, tos, nag-ingon. Ay, yaw. Kami guha sa. Tagadiin mga kabrati, kaya bulag ko kag. Storya siya. Nadugay, nakasunod siya sa Word of God. And siya, grabe niyo bayaw. Si Jesus Christ mo'y pinakamaayong alagaron. Tanaw ko na yung bayaw sa iya. Smile ko na. Sa dali, ay bayaw. Idala ko ng pastor, Exxon. Pagdala, ipakita siya sa mansion sa iyang bayaw. Kita ka ni bayaw? Siya o. Sa ako ni. Dito sa kahayaan, Exxon. Kita ka ni bayaw. Ito, naghanang sakyanan. Ako ni bayaw. Ipakita siya mga Exxon sa mga achievements. Puyog-puyog siya. Tingnan na yung bayaw. Do you think, bayaw, nagkinahanglan ko ng Jesus ni mong diwal? I don't need him. Pangita laglain na imong mawalihan mahitungod anang Jesus. Grabe, no? Basta-basta ang garbuha. 1 month later, o salang kabuwan ang milabay, nagwali kining pastor. Pagwali niya, pagpatawag niya mga kaigsuunan na manuol ng mga kaigsuunan na siya nabantayan nga kaila siya. Hallelujah sa maong naon. Miniwang igsuon, luoy kay tanawon. Pagdoon sa altar ninyo sa bayaw, ikaw manila. Siya o bayaw, pumanatong istorya bayaw, na ilad kong bilyon-bilyon. Hallelujah nga amount sa kwarta. Wa dito'y nahabiling bayaw. Iampor ko bayaw. Tingnan ang pastor bayaw. Kung sa mga pangalana ang akong iampo nimo, akong gamiton, di magkakamutuog Jesus. Siya niya tutubayaw, karon lain na. Amen. Hello! Bisan pag-un sa kadagan sa atong mga naangko nining kalipatana apan sultian ti ka di na stable
maling dirila. Sa tanang mga nakadungog ini nga tingog. Siguro mo ingon mo, I don't need Jesus, di pa ko di ko kinahanglan mga lagad, naamang ko ani. Di ra basta ng panahon nga naana nimo. Yes, amen. Mo nang samtang karon, hallelujah, dawata na si Jesus, samtang naapay panahon. Kaya wa pakakabalo kung kanus animo siya, kinahanglanon pagayo. Praise the Lord, hallelujah. Ang tanang butang, adunay pagkauyo. There's no such thing as permanent in this world. Walay permanente igsoon. Walay lumulantad dining kalibutan na igsoon. Ang tanan mauyog, ang tanan mapayog. O sa kapagpaminat mawa ng tanan igsoon. Praise God, hallelujah. Now listen to me. Three things to understand. Tulo kabutan na atong kinahanglanon nga timan-an samtang niatan ining kalibutan. Una, uyugon ta sa kalibutan. Amen. Hello? Amen. Na ay pag-uyog. Specific na pagkasulti, adunay mga tao nga gitagana alang kanato aron uyugon na natong pag-alagad sa Ginoo. Di pwede tanang tao makauyo nimo. Amen. That's reality. Diba? Makita nga, hindi matag-internet. Sa mga Facebook, sa mga misikat, nakita na mo mga vlogger o bisan artista nga way bashers. Ha? Di ba na bashers? Halos tanan. Bud pasabot igsoon, di tanan mahimuot sa imong gibuhat. Uyugon ta. Mao ni mga apostoles, sir, nga sa diyang nang wali sila. Amen. Ang mga tao, ang mga punuan sa mga relihiyon, mao ni minutos kanila. Kabalo pa na ni istorya sa Buhat Kapitulo 3 o Buhat Kapitulo 4 igsoon, kung imo ni mabasa, hallelujah, si Pedro si Juan, samtang patulong sila sa templo aron mag-ampo, adunay nagpakilimos dito nga bakul sukat sa iyang pagkatao. Ha? Imagine niyo yung istorya, ha? Kung angayan ba ni silang uyugon o tayugon sa mga tao. Pagkakita ni Pedro ni Juan, ingon si Pedro, silver and gold have I none. Sa lapig bulawan wako. Amen. Hello? Namagi panahon ni Nanago. Sa lapi na pero bulawan mo, ako kita-kita siguro ko sa kabarita. Kasi nagkakita na ko sa kabarita din. Pag na pa siguro. Pero sa kabarita buhod ba? Ako mga igsoon, mga 2 years siguro kong kinautanay bulawan. Ang among mga kasabayan na igibaligya silang Buddha. Buddha. Praise God. Diba, magina naman ang Buddha. Ibaligya sila 2 million. Karon, nakakita sila bayad kay mga negosyante sila nasa puhunan. Gidaan nila Manila. Pag abot sa Manila, igsoon, nagpung sila sa Buddha. Kaya hindi sa ginala, nabukak na igsoon. Kaya pike na itong Buddha. Sinahan. Ikinahanay kita ng mga bulahon. Pero naingon si Pedro, sa lapi o bulawan wala ko. Apanon sa inaanak ko, ako ihatag kanimo. Sa ngalan na Ginoong Jesucristo, barog! Amen. Amen! O diya, mga kaisunan, may orto, kilintara, mga bakul, mga kaisunan, sa pagkas ay ang pagkagata, hindi na mo pagnasalar, nagbayag sa mga kaisunan, sa nama talaga, wala pagkagata, mahal niya, nabagam, at ang atay sa isa sa nalala, nakalulata, sa atang maluwa, nagalahaman, magmilagros sa iso. Hallelujah! Di parog na tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kung gini mga tinuod nga lagad sa Ginoo, permiging balikan sa paghimaya ang Ginoo. Di masigig angkon. Nakabalay mi. Ako pa. Kung saya itong maangkon, to God be the glory. Kung meron ano pa man sa Ginoo, kung sa mga pagbasag sa ating ginagawa, at ang mga pagkakaroon at tawag niya sa Diyos. Hallelujah! Salamat sa Ginoo! Hallelujah! Nakamuntik ka pa yung pastor tungod na sa Diyos. Amen! Oh.
Wala ko na amoy madunggan nga makadungog mo sa mga tabi-tabi ng yung pastor, drug addict o drug pusher, mo na nakapalit o multi ka o taon na ba ni po na yung pastor. Amen. Hallelujah. Love your Ang kalibutan, kung maglisod ta, malipay sila. Kung mauswag ta, masuya. Hello? Ilaging initan si Pedro si Juan. Ano magining mga tawahan? Huwag man iniskulahan. Ako magining nakalungslip man sila. Nakalipay. Ang pastor nas na anaw, kung itagabukid man tanig gaparong ma. Men, nangita sila grason aron ilang lutuson. Sa chapter 4, ilang gining napabilanggong na pabunalan sila. Praise God! Giuyog sila sa kalibutan. Ito kuya po. Nga nung uyugon ng tas kalibutan. Hindi mo matang sukol. May rason. Iba na dito, Bill. Sa unang, adik-adik pata. Why mo? Sa may nag-adik bukoy-bukoy dire. Ano? Para lang sa likod. Ikaw ba laro? Tahan lang. Gamay lang. Hindi. Itong bukoy-bukoy pa tawagin mo, marigla na to. Mogyo. Men, ligas paka man. Pero karong gustuhan na ta, at itong dagahan na mo yung iyak ka. Men, sa una na ay nasayaw nga. Salamat ka sa Ginoo nga diri sa simbahan, way masuya na itong sinayaway ba? Sabaw mo maayo, ay mo kuwawaw. Sa disco ka rin, mga sayaw-sayaw. Men, ingon siya. Himailis, pastor. Pakyan din yan. Nga ni sa una, manginimba min mga young people, mga youth pa 13, 14. Ilaming batuon na jibul. Bato. Ang simbahan mo, batuon. Tigil basta-basta, pugoy yun. Nga naman, gipag ko sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Salamat sa Kanya. Hallelujah. Atang salabuhay sa mga anto. May paras. Paras ng tatuyang. Atang sa mga ma-adopt si Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Sa ating pinabuhay. Sama sa kanta na naman. Balikan saya ng sasalan. Ako gikuha de Jesus. Amen. Kani atong kadulong. Nakiso giaga ako. Amen. Mga sa pagsugod ni mong pagpangalagad, musugod po ng kalibutan ng uyog sa imong yes. So yun mo giuyog ka ng dakuro-puro. Isa mo yugon lang mo. Malipong di ka ba? Sa gani ka na magdagandagan na ka, lipong ka sa mo ang uyugon. Na mga 30 minutes, pag uyugon kay Son, white tarong ta, mangisip, maunang, na mga Kristohano, nusay kong uyugon. Na, lipong naman, wala katutulog asal simbahan. Agoy. Pag-uuyog na gani ang kalibutan. Nanay paglutos, nanay pagsaway, nanay pagmatang-butang. Lipong ng Kristohano. Basta magsimbahan ka po. Hallelujah. Hallelujah! Amen! Hallelujah! At ang sultihan ti kay Son, kung naamay mga pag-uyog, naapo sa tikson sa Ginoo. Kung naamay mga pag-uyog, naapo ang dakang revival, Satan, expression, and expansion of Islam. Hallelujah! Sa tiyan ti kay Apisa na hanap, pag-uyog pag-uyog sa mga unbelievers, pag-uyog na mataghan ng mga alagad sa Diyos. Uyog sa kalibutan. Di basta-basta ang mga panghitabo. Di kakalikay. Mabitanig sa pagsimba kinahanglan. Mapuno kita kanunay sa balaang espiritu. Isa pagulay nato, prospekta sa demonyo. Prospekta igsoon sa mga daghang mga challenges ng kalibutan. Ako na nasulti sa mga churches ako nakatuan. Kabalo mo anong lisod kaayo, i-maintain ang pag-alagad sa Ginoo. Dali rang pag-alagad, pero ang pag-maintain. Dali raman ang pagsuway. Suway kang pag-alagad, simba kang sa kabuan, 2 kabuan.
Ayaw Pag-maintain mo lisod. Nuno it ha, nuno it. Ganun lisod. So diyan tanong. Tungod sa atong Nuno it atmosphere, ha. sa palibot na to, mangumpra atong mga makita, mga unbelievers. Hello? Ayaw, nuno it ha. Pinaka-worst, mo eskwela ka, ang imong mga makita, mga unbelievers. Imong mga madunggan, mga pamalikas, mga unsa diya. Mo na maglisod kita pindo kung wa ang grasya sa Dios. Lisod Dios, ato kasi mong trabahoan, tanan imong katrabaho, Ginoo puros mga kalibutanon. Hallelujah. Daghang gimalikayan, Ayaw, ihatag ko yan. daghang gimatagda. Men, dili pa tao mo ha, daghang matak. Gimalikayan. Yan naman, ang atmosphere na to, ang atong palibot, ang atong surrounding section. Men, babo to na kung 5 kamay mga iso sa kumaman. Joke na. Men, lisod kaayo i-maintain. Praise God. Uyugon ta sa Diyos. Men, datang kayo. Bako pagkita na revival yung suon. Igawa sa to, kung ita ng bantay, kapangatex ng bakay. Lapit na sa Manila mo, ito tinood na ha. Luisol din sa pastor. Revival ko no? Revival. Maogi paghuman sa revival. Di ba, mahuman sa altar kulit, balik pa sa lingkuranan. Gikitan siya sa iyang kasister. Ginagawahan, sister, imumutang ha, bayro niya. Nawa ko no yung revival. Is the Lord. Sunod sa simbahan. Alam ninyo suna nga istorya, pero ako ang isulti para mas medyo tinuod ba. Ikat lang yung video kung bati pa may na simba sa sulim na, human sa sulidan. Ganda diba? Nasa sulim na, dito kami na presensyas ginawa. Sa likod na magbarba. Pero sa sige lang kanta, buang lisod. Buang, ulit tauhay na. Pagsunod sa buang okay, wala kailan pansin na. Ang nauna isuon. Babae, wa may di man taso button. Pag inana niya, ang iyang mga balibos nilok, nagkawas. Minahal. Ang gikanta ba, Jimel? Lord, I offer my life. Napay ko ba? Ang buwang na ginahinay pagkahuman gibot ang iyang balibos. Ayay, katakoy. Pag-ibot na siya, agay! Dagan ang buwang. Pagdagan, kukul niya. Imagine mo ha, di ka nagsimba, wapa mahuman. Kukul niya buwang. Kukul niya. Lola ko tigay niya. Naapsan man niya. Ayaw na yung suna ha. Ingon na siya. Ay, bawal lumalikas na. Ako nag-imustra ito. Atay sa manok di ay. Bago pa. Bago pa nagila. Sa malikas. If we are not careful, ang kalibutan, uyugon yun ang ato ang pag-alagat sa Diyos. Hallelujah. Kinahanglan ready ta. Pinaagila sila ay suon. Di ba nag-ampo mata, Lord, help me to be like you. Di ba mamani pag-ampo na to, Lord, di mo akong sama kanino. Kanta na ba ito? Di mo ako ang masuon kanino. Uy, ang kasi-kasi. Di ba mamani ito mga pag-ampo? Lord, di mo ako maparihan mo. May nga na Ginoo, ready na ka sa imong hudas. Hello? Kasi Jesus Christ, narabag hudas. Kung gusto ka maparihan sa Diyos, muantos mo kasi imong hudas. Kinsa man ang hudas, kanang tuo kang higala, pero BTI. Kinsa man ang hudas sa atong kinabuhi, kanang maay sa tubang, italikod ni mo, birahan ka. Amen.
Hello. Praise the Lord. Ayaw isig-isig. Sa nag-istorya mo. Italikod din mong isig yapon. Pero kung nag-irok mga kaituna. Nga nag-isig. Kabang hapon na sa iyo. Kabang hagon di ito. Praise God. Yes. But it's okay. Ayaw itukot na maapektuhan ang imong pag-alagad sa Lord. Hallelujah. Kaya naagin mga pag-ulang sa kalibutan. At ang darong sa imong pag-alagad. Darong sa imong pagkaon. Maunit ko na kapuhunan. Di na isang sa pagkahabot sa Diyos. Ayaw tansina ang hulog sa kalibutan. Ayaw tansina ang buwas sa lahat. Looking at the process, the author and the finisher of our faith. Perfect lang tayo sa ayaw sa tagalang. Palakpakan pa natin Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Adunay pag-uyong sa atong pag-alagad. Amen. Hallelujah, uyugon pag-ayo. Hantod na tayo Tyson. Uyugon ta pag-ayo. Hantod ma-discourage ta. Uyugon ta pag-ayo. Hantod mapariha ta kanina. Amen. Si Satanas, ang pinaka-goal ni Satanas, dili siya mangitag barkada. Kaya si Satanas, wag yun higala. Kabasa mo, Satanas tayo, amigo. Ang purpose ni Satanas, na si kauban sa impirno. Ang purpose sa mga tao, nganong lutuson ka. Aron kuyog-kuyog mo sa inana na kinabuhi. Amen? What's the line purpose, Ikson? Kita pang langit pa ning ato. Kung nanim baka di pang langit mo. So, marapati siya ni Sulti, pero ay na lang mo pangalagad sa Ginoo kundi pang langit ini. Amen. Amen? Sinja na masarap, pero ako na isulti ba? Kaya kini nga itong pag-alagad pang langit man eh. Amen. Wala usay, natay may ubsan sa itong isig ka katao. Kaya pag Ginoo man nga ito. Amen. Usay, may ubos sa pastor, di maginakalikayan. Okay lang. Pag Ginoo man nimo. Praise God, hallelujah. Ay lang ginagpadugaya po ng imong kasuko o kayo ubos. Okay, Hindi ka madarapture na. di bilin po bugat man. Aw. Man, hindi nga paso sa kapastor, pag rapture ko no. Di ba, malalinon man ta. Magkasabay man kita. Kita na yung kaway. Ha? Bakit balik kinuksos? Nabugatan di ay. Nakasto nga. Paglingin mo, imamig. Mata, agoy. Bakit? Agoy, kalooy sad. Man, praise God. Ayaw lang padugaya. Lagi na kayo, boss. Normal din na. Amen. Nakabitaw tayo. Ako nasulti niyo dito sa Bugo kami. Anak siya pastora. Yan, di siya pareha natin isuon nga organization. Pero ibong ko nanin pa man dito sa Pentecostal. Ano naman kayo isimbahan dito silingan sa imong boardingan. Ano naman gani siya? Kung gunas pastor doon, kabaslay. Ano, kagutan itong pastor ito? Siya di ay, di ko ganahan nilaktan, wala garubin. Nahal. Kung ano kayo pag nilaktan, di ko ganahan na hampog kayo. Nung sa may mahimo na po, nanaw, kimpi o bakang na ilusuhan. Mga lagay na nilaktan. Praise the Lord. Amen. Panglangit ni nga to. Uyugon man tas kalibutan. Okay na. Uyugon kitas kalibutan. Nga naman. Langit ba mo ang atang puntaryo ay saan. Hallelujah. Di magbuta para din rin. Hallelujah. Hallelujah. Ang atang balay. Dito sa langit ay saan. Hallelujah. Mamay-hapay lamang kita. Nihimong kalibutan na ito. Amen. Amen. Uyugunta sa itong mga pagbati. Uyugunta sa nagkalalaing matang mga kaigsunan. Hallelujah, sa buhat sa tao. Muna yung Jesus Christ, in me, you might have peace. In this world, ye shall have tribulation. Amen. Sa lakas kalibutan, agit kasakit Yes. na ay paglutos. Nindot mga lagad sa Ginoo na mimba mo nga wagi mo ka hayusan, wagi mo ka bingkil at tumulasan mga unggoy mong kauban dito baboy ka mo wagi ka hayusan dito wag kay masawayan wag ko'y manaway nimo
Maugyot. Amen. Pero basta, nakapata. Ayun sila. Bilang nimbala, hindi ko sa kakaroon ng mga salawayon. May rin ng mga salawayon, manimba. Sila pasaway, wak manimba. Asa magkaya arang-arang na. De. Sabihin ko ninyo. Asa may arang-arang. Kanang salawayong wak manimba, salawayong nanimba. Salaway na nimba. Oh, salamat. Tagang salawayon mga kaibigan. Kaya ang church, pastor, hospital ni. Amen. Di man physical, pero hospital ni. Amen. Naatay, ang mga musulod diri na agi na diferensya. Amen. Di man tol katabian, pero masukanon ka. Amen. Di man tol ka masukanon, pero maibugon ka. Sige sa makita mo, hibog ka. Di ba? Kuyang Di ba espiritu. ang inana? Humble man tol ka, pero di mong matagap, sigasa lisod. Na, ako minyo naman ligo igsoon. Labi na kauban na mo kong asawa. Ako to, magkabantay ba niya? Huwag naaga ni 6 dire, motor me. Naaga ni 6 dire niya hubag. Agi ni, dire gikulini. Amo to, nagkabantay ka, mahal. Love. Liliyon man ako siya. Ang sikreto po. Ano na po dire? Ano na po kulingi? Kasapanan ang ako, sir, gigwapa. Praise the Lord. Huwag naman po mahimo, asawa, alam mo. Gibawi de daynoy. Ayay. Praise the Lord. Lain-lain tag mga kauyawon. Amen. Praise God. Dayo ba na ito mga ekson? Sabi ka kayo kailang nga. Grabe kanya ka sa puton. Sa puton kasi pastor niya. Ikawasan niya. Tingin niya mahaya. Mahagi ka siya. Nanganin, namin silingan dito. Sir Mary Jane nga. Grabe niya kahimunan. Himunan sa anak pa. Kanagin mo bunal. Murag papi lang anak pa. Eh, masuk ano rin siya din siya kapugong sa temper. Bunal niya kaedad na ko kay kagurhar ko na ko yung iburap. Pag! Bunal umayo. Pagkataod-taod mga 30 minutes nahilo. Patay na siguro ako amigo. Ako gili. Chismoso des pastor day. Diha ang inahan. Diha ang gipunanan. Nagtagay sila Ruya Lixon. Sino? Ang inahan si Gilag. Ang anak po si Gilag. Kaya inahan, nagmahay na dahil siya, nagibunalan yung anak. Iyan ang isigig gasgakos. Balitag Ruya Lixon. Amo ko po niya itong mga ginikanan. Sa una, hilantan, palitag Ruya. Amen? Uy, kita hilantan, bisa usay pa ngayon, di kita tagaan. Mga nasa una, bata pa ko. Pailan kilanat ko eh. Masama mo. Kasi tinibok ko manok. Katagan din ko. Ano man, mauman ang ilang. Ang nagperdis na kapugong. Ago. Pero, kita tanan natin sakit. Muna na kinahanglan tagmang lunuwas igsoon. Amen. Muna na kinahanglan dito takang Jesus. Hallelujah. Sa kanilip sa mundo dunay ka mabago. Sa kanil mo mundo dunay ka mabago. Apan sunod na yan sa sundan. Kinahagoy sa mabuhan. Hallelujah na naman. Dahil mga pagrali. Dahil mga pagtulala. O alam-alam sa mabago. Ang magkarang mga taong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Giuyog sa kalibutan. Pangduha, giuyog sa Diyos. Hallelujah. Uyugon ka sa kalibutan na ay discouragement. Uyugon ka sa Diyos na ay discouragement. Amen. Apan sultian ko ikaw, once na uyugon sa Diyos o sulayon ang imong pagtuo, labing siguro ikson, naasa giandar na dagko ang panabutan. Hallelujah, naasa giandar na dagko ang mga milagro. Hallelujah, human sa pagsulay, na ay dako ang padaogan. Human sa maghilak, na ay dako ang pagkatawa. Hallelujah, uyugon na lang sa ang atong pagtuo. Hallelujah, at ang asunay giandar ng Diyos.
igsoon. Sa dihang ang Diyos minaog sa bungtod igsoon. Nagigsulti kang Moises ug sa Israelita. Exodus 19:16. Ngayon ang Biblia sa English mga kaigsuonan. There were thunders and lightnings and thick clouds and voice of the trumpet exceeding loud. All the people trembled. Adunay pagpangila, adunay talugtog, adunay babagang panganod sa diyang minaog ang presensya sa Diyos o adunay tingog sa trumpeta na perteng kusugan. I don't know kung nakabagat na mo classes mga Kristohano na may ganun. Ano kinahalan ko niya mo siya? Ang ginawa diman bongol. Ayan. Ano, sige tenda. Nga puta ka pa sa niya. Ano tayo malimba ka, tuhog day ka. Kabagat ko mga Kristohano ginana. Hindi, sis ginawa. Kamu nagkiluksuan niya siya. Pahimutang di ay. Kaya ginukulo bungol. Hello? Ano ko mo ampo? Ginaw! Di ba kayo ba? Wala bungol ang ginaw! Ay, ako bitaw nga bata. Luhod Hallelujah. siya. Luhod niya din sa sala. No! Tagay kong duhaan! Tagay kong mga toys! Ginoo! Hila kasi may. Ngayon ang lula. Apo, mag-ampo galing hinayon kayang Ginoo di man buol. Isa bitang, di bitang buol na Ginoo bro. Akong mama buol. Siya may akong gipat-bati-bati, ane. Mao di ay. Tumug-tumug yan. Mga kaisun. Mao di ay. Ang Pentecostal dapat ang identity nato langasan. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Kami nagplano ni ng Hazel na magpalit kami dagkong speakers. Kaya nga mong atbang dito, igsuon, perting, kusuga sa sounds. Mang-vibrate ang mga butang, mga holog. Ang sasiyar, mga holog. Magpungkas mo poblasyon. Amen. Ano ba uwa mo tang mudayag sa Ginoo? Hallelujah. Sa ilang mga disco, wala ba na sila mauwa? Praise. Hallelujah. Ang Biblia na ganyan, na nagpuglo kami na malitayan. Alang tanihot na mga tumuloyo sa tanang na lupa. Turman, paglakas-lakas ka. Lamas mo ikas mong balay si Kadyaw-yaw. Hallelujah. Tingnan ito. Pagnaog sa presensya sa Diyos. At tunay makusog na trumpeta na Milano. Oh, ang Ginoo ganahan ni sapa. Kaya ang Ginoo di man ni Diyos sa mga patay. Gusto mo hilom na simba? Das misteryo. Inyong mga kauban dito, hilom. Praise God. Pero ganahan kag saba. Dirita mo simba sa mga pugi. Kauban natin mga pugi. Hallelujah! Kita pwedeng kailunan sa kaaway sa hela. Yan naman mahalo kaaway ang Diyos. Kita pwedeng kailunan. Hallelujah sa kalibutan. Yan naman ang Diyos mahalo. Ang Diyos naglawas kanina. Ang Diyos na lahat ang magbinagro kanina. Ang Diyos na proteksyon kanina. Huwag tayo na maghulan-hulan sa isang makadawat sa kaayos. Amen. Isuway na mo. Grabing excited, lipay kayo, yan yung hilom. Nalipay kay kabayan. Kalay mo utong na naka. Agoy. Sabi nakadaog nagluto dire. Wa pa gyud, wa may namatan. Huwag nakadaog sa luto. Huwag nakadaog ka 1 million. Mao ba? Salamat sa Diyos. Boy, kung gusto, pwede lang malukso. 1 million! 1 million! Praise God! Masyak! Paninahan mga iso nga, kuya hunon kayo, niya hinaog kay luto. Ikaw lang anak. Ba? Nagkadaog ka 2 million! Ingo nang, inan. Ah!
Kasi ang baba iso. Ang 2 million, igo lang gibayad sa pagpatahi sa baka. Ako yawa naman ako. Kaya na po dulo. Nidaog og 5 million. Mana ka daw kag 5 million? Oh, abot sa lunggan. Ang 5 million, ipatahi ka. Pag last, nakadaog og 100 million. Ingon na anak, karungon ka nag-report. Ma, relax lang ha. Nakadaog ka. Pag imo 100 million, gisapungan ang baba. Tiyan, ang mata natagak sa iso. Hallelujah. Agoy, sama lang matahan oy. Balay ta. Isang tama na siguro ito pasurot. Hallelujah. Padayon. Wapay. Siya. Praise God. Ang Ginoo pag munawag ang iyang presensya, ang bungtod ni Uyog Igsoon. Yes, amen. Hallelujah, hallelujah. Kung sa una ang inyong kasing-kasing grabe ka ba doon? At ang sa mga nabatyan ko sa presensya sa Diyos. Hallelujah na yun. Ang inyong kasing-kasing. Hallelujah na kabatyan ko sa presensya sa Diyos. Hindi nakatagyan na mahila. Hindi nakatagyan na magsama. Hindi nakatagyan na magsama. Kaya na inyong na magsagana. Ang presensya sa Diyos. Inyong na magsagana. Ang tandog sa Diyos. Satuhan sa Diyos. One more time. Hallelujah. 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 Pag manawag ang presensya sa Diyos, huwag taong iso-isoon na di kayang pahilakon. Pag manawag ang presensya sa Diyos, hallelujah ang tanan, di ba pagkatao o hinggan sa presensya sa Diyos. Inalala ka powerful ang presensya sa Diyos. Nga naman, na sa pagnaog sa iyang presensya sa Mount Sinai, niuyog man o nikurog ang bungtod. Listen to me very closely. To prove that He is greater than the world and its circumstances, God is more solid than anything else. Wa na lang pinakalig-on nga bahin ni kalibutana ang mga bungtod. Ang bukid, pero pag naog sa presensya sa Diyos, ikurog igsuon na uyog igsuon, mao ni maayong pagkakurog igsuon, maayong pagkauyog nga naman. Hallelujah, mahila ka tumas sa presensya sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Pag panahon sa mga challenges sa inyong binabahay, nakabatyag ka sa presensya sa Diyos. Hallelujah, gibati ni mo bikurog ka igsuon, gibati ni mo mihila ka, bitrato ka, bitangoy ka, inyong anak ka bagat sa presensya sa Diyos. Amen. Amen. That is why, church, pipisi na mao na akong challenge usab sa tabulan. Kung ako pirmi sa inyong pagsimba, di kayo ko makatanaw sa mga video o live. Pero saan akong i-challenge ninyo? Adlaw Domingo, kada service ninyo, i-priority yun ang presensya sa Diyos. Yes, amen. Praise the Lord. Atong Domingo, song leader si Brother Jimmer. Ako'y keyboard. Song leader siya igsoon. Nilihok ang presensya sa Ginoo. Wala kumiwali. Amen. Nga naman, kaya ang pinaka-importante sa itong panimbaho, presensya sa Diyos. Amen. Wa man kumianhi. Wa po mo mianhi aron mo tanaw sa itong mga barog. Yes, that's Mianhi right. taro natin himamato ng presensya. Mianhi taro sa nagasa pa. Katugon sa presensya sa Diyos. Mianhi taro sa nagsagaya. Pinahotan doon sa pag-asada. Bakit pag-asada? Bakit mga problema? Kapag kinahanglan ko sa oran, sa ulan, sa kawan, sa hirap ng presensya sa
magpapati ka, basta nakapresensya sa Diyos. Kahit huwag na lang mo sabihin, kahit kaisot na sabihin, kahit sakit na sabihin, basta nakapresensya sa Diyos. Naasahin mo ang kasigasan, naasahin mo ang tinabukin, Hallelujah! Sa mga tao, ngayon, galing mga Pentecostal, mga emotional. Ngano dahil sila, dili emotional? Walang tao nga dili emotional. Nan, kita ka lang emotional. Gibutang na nato sa tama ang atong emotion. Hilak ka, diha sa presensya sa Diyos. Sila hilak sila, buwagan sa uyab. Sila hilak sila, kanapildi, sa ilang sugal. Pero kita, hallelujah, dito ka nagsalabama sa presensya sa Diyos. Hallelujah, mga pinakapagpando. Napisi na ano, damarhangan ka sa pagsulay. Damarhangan ka sa sulay. Tanda ako sa iyong presensya. Sa iyong presensya na malarapang biglahan ng larito. Taken by God. Listen. Adunay mga produkto nga nakasulat. Shake well before you dish. Walay tao alagad sa Diyos na iyang gamitin na wang iagit pa. Amen! Ay, matag churches dahil na yung tagi-atubang ng mga pag-ulog. Apan maunay, agianan sa atong breakthrough. Maunay agianan mga igsoon sa atong miracles. Maunay agianan mga paigsunan sa atong anointing igsoon. Basta umubo na ka sa Pinoy. Si David nakasala. Ang sala ni David, iyang ipaihap ang Israel. O ang Huda. Huwag ako masayo. Ipahap niya sa iyang kapitan, ang Diyos may doon, naligkot ang Diyos. Nagpadala ang propeta ang Diyos, ingon, ang Diyos, ngeto ragod, na si David, papili asya tulok hampa. Tulok asilo. Now listen, si David, gitawag siyang a man after God's own heart. Buot pasabot, kung ingon tagpasuray, suot di siya. Pero sa iyang sala, nabi siya consequence. Di pwede makasala kang awa kay mga consequences. Isa pag maray, pasaylo na ay consequences. Si David, nagbasol siya, pero naa siya consequence. Yan ang Diyos. Papili siya tulo. I think prophet, God or palimot ko sa prophet na nga ko sa iyo. Pagpapili, David, kasama ka, kayo mo manggi, paihap ang Israel. Mauni sala, pilian ni. Gubat ba? Gutom ba sa inyong gingarian? Or, pila kaadlaw na kamatay na ang Diyos mo bakyaw sa iyang kamay. Hari niya si David yung dipili. Ipatugyan ko sa kamot sa Diyos. Diba sa tali ay makakapyat ko sa iyang kaluon. In other words, kung naman mo hukom na ko, naman mo tandong na ko, naman mo sulay na ko, ang Ginoo pasulaya sa ko. Di ko gusto ng ubang tao mo sulay sa ko. Hello? Ingon ang Biblia, kay gipili man niya ang kamatay. Ingon ang Biblia, sa dihang mo bakyaw ang anghel. Sa dihang mo bakyaw ang anghel sa iya espada. At sa dihang ipiyang ipadapat igsuon sa mga yuta. Lipo-lipo ang mamatay sa Israel. Yes, that's Can you imagine the right. power of angel? Amen? Grabe ang gahong sa anghel. Patay. 10,000, 15,000, pila ka, libo. Pakutrong bakyaw sa anghel. Ang Diyos na hinumdong sa ibuhat ni Abraham. Many scholars said na sa diyang pagbakyaw sa anghel, unang puspos taghang namatay. Si David siguro isip harit na buol sa pag-ayo. Apan pagsunod bakyaw sa anghel, ingon ang Diyos, tama na! Kay katong lukara, mo igihalara ni Abraham. Hallelujah! Sa halad na ipangayo sa Diyos. Come on, somebody, hallelujah! Hallelujah! Na pinahatan na ayat na hinamdaman nila sa Diyos. Hallelujah!
ating day. We're in the room. Kanasayan sa tayo ng ating pagpapagyan. Wala, hindi makaan na ito bang ipaulog ko. Kumusta ang imong kinabuhi ka? Isip Kristohan. Imo bang nabating nga? Gitayo ka pa tayo. Nabati ba nga ang imong pagtuo daw midikris na? Pero ng panahon, naroon ni mong Diyos, Lord. Tayo ka pag-usap. Tayo ka pag-usap ang akong guma. Ginawa tayo ka pag-usap ang akong commitment. Lord, gusto ka na ikaw ang matayog sa takot. Kaya nalaulog ako, Diyos. Ano na pala ako'y great expression. Ano great expansion of Diyos. Hallelujah, kaya hira kung ikaw ang matandog ka na ako, Pinoy. Sometimes, ang mga pag-uyog sa Diyos sa atong kinabuhi ato rin misinterpret. Listen, I know na pang deep ni nga topic. Pero bagay na puno kay 6 years naman. Ngayon sahay, ng kabungtod sa Diyos, ang mga pamaagi sa Diyos, usay atong sarili. Lord, batiun, Lord, yun. Palituyo na sa Diyos. Ang mas mula o matatamat ng pagkalag. Amen. Hallelujah. Amen. Anong damor patang pipot sa iya. Amen. Good. Usay ang atong mga balatian, ang atong kalisod. Usay ang atong mga problema, digawit ka sa Diyos. Ang mas mo depende ka pa sa iya. Dili sa bisan usang mga butang. Usa ka bright ka na. Hapit ako matapos. Ang gamot siya eskwela, yun ang iyang amahan. Na? Basta first honor ka o pinakalabaw ka na mo graduate sa college. Hinintay ni may mong grado, dako kay kag madawat sa ako. Na sigurado yung malipay ka. Ang anak sa utang nag-eskwela, nag-expect siya takaan mga butang. I-expect mo sa kanya, dito ba? Dito takaan mo, atagan ko. Pag-graduate niya, to cut the long story short, sulod, diputos mga kaisuunan ang regalo sa iya bangko. Siya disisip. During siyang graduation niya, disisip. Pag uli sa balay, human sa graduation, excited kayo siya kablinan. Siya siguro, milyon-milyon ng kwarta, siguro, mga nindutin. Pag-abli. Bible. Ang direktano sa iyo. Baga na Bible sa ang iyang excitement na 100% nalarbog ka zero. Bible ka din. Wala okba, wala sa gihimo kita na niya Bible, Holy Bible na nakabutan. Sa iyang kahiubo sa iyang amahan, never siya makisunod. Taguan niya ang iyang Biblia, nagregalo, tisok na niya dito sa stockage. Pagkahumanig suon, yung langyaw sa kinarabaho siya. Siya akong pamatutan sa akong amahan, huwag kong magsalig sa iya. Grabe niyang hiubos sa iya pa. Pila ka years niyang hinuwatay, abing nag-milyon-milyon ang irigano. But the long story short, nabalitaan niya, nang iyang papa nagmasakit, inon siya, di ko muli. Ang akong kahiubos sa akong amahan, di paasa ko niya sa pila katuwid. Nga malipay ko sa regalo. So kat the long story short, namatay ang iyang amahan. Pagkamatay sa iyang amahan, usap ko siya ni uli. Pag uli niya igsuon, tanaw siya sa lubong na aga po siya pagtungo. Tanaw siya sa lungon igsuon na aga po siya pagtungo. Ang hinimo niya igsuon. At ito siya kwarto, hinuktok siya kadali. Wa siya laing, di balik-balik siya mo na muna. Giregaluhan na siya o kayo. Ikaw siya, why not di ko mubasa sa Biblia? Kasi na akong maukban, makahatag solusyon sa akong pagdungon. Igsoon o gigala,
pagkuha sa Biblia, pag-ukab niya, adunay susik sa sports car o sa big mansion na tuwa dito ito. Yay. Hila kining bata. So, kining tao mga kaisunan, kining anak ni Hila pag-ayaw niya tubang sa salungon ni Suon. Isa pa pwede palang pasalamatan, di ka wabang kabado, nga naaday tako dahil na panahangin na. Ani nga na adiri sunod sa Biblia. Wala mo kadalo di ay, nanahaday ko na anak ng Diyos. Hallelujah! Isa na magdala, naorami tabag sa tanan. Hallelujah! Saya, tinatalitan sila na, at ang maunimigaya sa Diyos ka natin. Nahadari ang panalangin, nahadari, hallelujah, ang control, nahadari ang milagro, nahadari ang amatang banto, nahadari ang kalipal, nahadari ang kapagbawan, nahadari ang success, nahadari ang panamamata, nasa ino lang tanan, at rawang sa Diyos, hallelujah. Allah, karisparan sa panahon sa pagsimaya, maaaring sa Diyos. Ay, wala, ubos ha.